Pero kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagoa lang ko niyo sa pangalan nga Nalin. Hingkod ang pangidaron ug may ka-live-in ug may usa ka anak. Taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among pagpuyo karon uban sa akong ka-live-in. Aron niyo hisabtan, sugdon ko diha nakaanak nami. Ingon ini ang mga panghitabo. Donnie, karon nga may anak na ta, mas maayo siguro nga magpakasal na ta. Aron may naong nako ikatubang sa akong mga ginikanan nga may nanubag na sa akong gidangatan. Kon na rin ka ng Nga unsa, uy. Wala kay planong pakaslan ko nimo nga may anak naman ta. Sorry kay Nalin. Nga wa ko musulti nimo dayon ini, pero panahon na tingali nga mahibaw ka nga Nga unsa? Nga di ti ka mahimong pakaslan kay kasado na ko. Unsa? Unsa kasado ka, Donnie? Matod nimo nako kay ulitaw ka. Pasaylo ako, Nalin. Ako ra tong gihimo ang pagpamakak nimo tungod kay mahal ti ka. Kung nagpaila man ko nga minyo ko, musugot ka kanako, di man? Dili gyud. Dili. Kay bisag sa huna-huna man lang, wa ko mangandoy nga makigrelasyon og taong minyo. Ginoo ko, Donnie. Minyo ka na diay. Unsaon naman lang namo ini sa akong anak? Ayaw ka blaka, Nalin. Kay buwag naman sa akong asawa. Unsa? Dugay namin buwag. Gani, may kaipon naman sa siyang lain. Ug naa sila upat ka anak. Unsa? Unsa? Minyo na diay si Donnie? Oh, Marla. Unsa may akong buhaton ini? Hala, uy. Kay wa ko magdahom nga dakong minyo na nas Donnie, uy. Unya, nakaanak na ra ba mo? Mao lagi. Unsaon naman lang namo ini sa akong anak? Kanus-a lang ka mahibaw? Karong bag-o lang, nga gihisgutan nako siya og kasal, kay may anak na lagi mi. Mao nga nakatugan siya nga nakasado na siya sa lain. La, uy. Unya, asa may asawa ron, ha? Kuyaw ba ana, uy, kung ikiha mo kay nakaanak na ra ba gyud mo? Buwag naman kuno sila dugay na. Ug may lain na sang kapuyo ang iyang asawa. Unya may upat na sab kuno ka anak. Oh, dugay na gyud diay silang nagbuwag. Kay nakaanak na man sab diay og upat ka buok ang iyang asawa sa laing laki ka. Mao lagi kuno. Pero kita bayang mga babae, nangandoy nga ikasal sa lalaki nga atong gimahal. Unya unsaon naman lang ini? Unsaon nako sa pagpakigbuwag niya nga may anak naman sad mi? Ay lang sa tingali buwagis Donnie, Nalin, uy. Luoy sad, uy. Gihimo biya tingali na niyang pagpamakak nimo kay mahal sab ka niya. Oo, mao na yang gisulti nako. Apan unsaon naman lang ni nako, Marla? Dakong minyo ang amahan sa akong anak. Unsay akong buhaton? Lin, nasuko gyapon ka nako. Ayaw na ko kabalaka, ana. Si Tricia nga kanhin akong asawa, nahilo na na sa laing mga kamot. Di na to magsamo ko eh. May iya na sa tong pamilya. Mga palihog lang, pasayloan ako. Ipadayon nato nga itong panag-ipon uban sa atong anak. Di na lang ta mag-away. May negosyo tang gamay. O makabusit ang magsige tag away, okay? Usa pa na. May negosyo ta. Og nagplano pa unta tang magpatukod og bay og magpalit og yuta kung makatigom na ta. Unsaon man ana ron? Nga minyo man ka. Manghilabot ana ang imong asawa. Okay, sige. Aron dili siya makapanghilabot, sa imong panganta ibutang ang tanantang mapundar pohon. Unsa? Aron mahiluna na ng hunahuna nimo. Og kanang savings nako karon nga naa sa akong bangko, ibalhin nato tanan sa imong bank account under sa imong pangan. Tanang mapundar nato sa savings, ibutang ta sa imong pangan aron sigurado gyud nga dili makapanghilabot ang akong asawa ana. Nya unsa man? Okay ka na ba ana ha, Nalin? Donnie. Wala ko'y nahimo sa paglikay ni Donnie nga akong ka-live-in, bisan og minyo na siya. Kay may anak naman mi, og pinangga masad gud ko niya. Gitinuod ni Donnie nga ang tanan namong napundar, sama sa among bahay ug yuta, iyang gipangana ko. Hangtod na ang among savings. Naa kini sa akong bangko. Og hangtod nga niabot gyud mi og 10 years sa among panagtipon. Kay kampante na sab ko kay wa man sila anak sa iyang asawa hangtod nga nagkabuwag sila. Apan, na-shock na lang sad ko sa bag-o ko nahibaw-an nga kamatuoran nila sa iyang asawa ni Donnie. Unya, Mao ka na, Nalin. Murag matawag nga akong anak ng duha ka anak sa akong asawa nga si Tricia. Ha? Unsay murag matawag nga anak nimo? Nga dili man ka imong mga anak? Ingon ka wa ka mo'y anak niya. Lagi. Wala kimi anak. Pero sa pagpanganak niya gud sa kamagwangan o kanang ikaduha nila sa iyang kaipon, akong apelyido ang gidala ng mga bataa. Unsa? Kay ngano man? Kay dili man ko na makagamit si Tricia sa iyang maternity kung dili ipada ang akong apelyido sa iyang anak. Unsa? Ginoo ko, Donnie, oy. Kada akong problema, anak. Dili gud na nimo anak. Unya gipadani mo sa imong apelyido. Wala lagi. Karon pa bitaw ko makaam ko. Nga puting dakong sayo pa gyud. Kung gano'ng misugot ko ato higayuna. Sa duha pa gyud nila ka anak. Mao to nga sa lain pa nila duha ka anak, wala ko musugot. Kay diya ka naman sa akong kinabuhi adto. Ginoo ko, Donnie, oy. Unsaon naman lang na nato? Matawag man gid na nga imo sila mga anak. Mapausab ba ka na, no? Ambot nimo, oy. Kagago nimo, oy, nga nisugot ka, anak. Nalin. Ayaw na, pagkikisuot din ako, be. Naglagot ko nimo. Nalin. Ay, dako ako na ng problema, ha? Mao lagi, Marla. Yan, sa man lang ni nako ini, oy. Matawag yun nga anak ng Donnie, kay nagdaman siyang apelyido, og kasado gud sila. Mao lagi. Madawat ko ra tingali kun mga anak gyud ng Donnie nga mga bataa. Pero dili man gud na iya. Unya unsaon man ana be kun manghilabot na sa among mga properties nga napundar. Pero nakapangan man ka na nimong inyong mga properties ni Donnie. Mao, hinuon. Pero nahibaw man gud ang mga tao nga ang among negosyo kaming duha si Donnie ang nagpadagan. Ang ako og mang-claim ng mga bataa sa mga napundar namong Donnie. Hala no, kadlok ba ana uy? Mao di ay nga naniguro si Donnie nga ibutang sa akong pangan ang tanan namo napundar. Kay nahadlok di ay siya nga kung simba ko may mahitabo niya, niya manghilabot unya ang iyang asawa ug katong duha ka mga anak sa iyang asawa sa laing laki. Aguroy, kakomplikado ba ng sitwasyon duha ninyo ni Donnie na Lin uy? Mao lagi, Marla. Unsa may akong buhaton? Naglibog na gyud ko sa angay nakong buhaton. Madawat ra siguro nako kung anak gyud ning tinuoray sa akong kaipon ang mga anak sa iyang asawa sa laing lalaki. Apan dili man taon niya mga anak, unya nagdasa iyang apelyido ni Donnie. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang duha ka anak sa asawa ni Donnie sa laing laki, nagdasa apelyido ni Donnie aron kuno makagamit sa maternity. Pwede ba di ay na aron lang makagamit ang iyang asawa sa iyang maternity? Ikaduhang pangutana. Unsa may maayo na mubuhaton ana? Pwede pa ba nang matangtang o mapausab ang apelyido sa mga bata kay dili man gyud ni mga anak ni Donnie? Anak man kini sa laing laki sa iyang asawa. Ikatulong pangutana. Mahimo ba namong ikiha si Tricia, ang kaning asawa ni Donnie, sa iyang gibuhat nga pagpada sa apelyido sa ka-live-in sa iyang mga anak bisag dili siya ang amahan sa mga bata? Unsa man ang kaso? Ikaupat nga pangutana. Kung magpadayon ang pagpada sa apelyido sa mga bata hangtod nga sila mahingkod, may katungod ba unya sila sa napundar namo sud sa among panagtipon nga dili man ni niya iyang mga anak? Ikalima o katapusang pangutana. Ang tanan nga napundar namo ni Donnie karon kay nakapanganak ko. May posibilidad ba nga makapanghilabot ang iyang asawa ini nga si Tricia aning tanan kay wa pa man maanol ang ilang kasal? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nalin. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karon ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga problema, sa inyong mga pangutana nga may punto legal, mga problema nato sa ato ang mga dokumento, sa ato ang pagpanrabaho baron, sa ato ang mga kabutangan, sa ato ang karelasyon, sa kaato ang kabanay, sa ato ang pamilya, sa ato ang anak, sa ato ang higala or mga emotional nga mga problema inyong mga giagian din ha, i-share na diri ha ug ipadani ninyo diri sa atoa, no? Naa tay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naa pod tay Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And ato ang letter sender, atong tawgon sa pangalan nga si Nalin. Si Nalin nisuwat ni nato kay naa ni siya'y punto legal nga problema, no? Nisuwat ni og gipadani niya pinaagi sa iyahang Facebook account. Kabahin ni sa mga documents sa iyahang anak. Kay naa man sad ni siya kaipon, no? Si Nalin nisuwat ni kay katong siyang asawa si Donnie, no? O ang duha ka anak sa asawa ni Donnie, kaning iyang kaipon, sa laing laki nadala sa apelyido ni Donnie aron kuno makagamit sa maternity. Pwede ba di ay na aron lang makagamit ang iyahang asawa sa iyahang maternity? Dili man na pwede og dili gyud nila anak kay kung maternity ka, unsa may pasabot anang maternity? Kanang sigurong maternity nga mga benefits, no, nga makuha sa usa ka babay nga nahimo ng inahan or kanang mga nanganak na, so pwede ka na ay mga leave credits siguro, kanang maternity leave nimo, pwede po nimo mahimong beneficiary ang maong bata, pero ang requirement ana is either biological gyud na nimo nga anak, meaning ikay nanganak ana, ikay nagbuntis, ikay nanganak ana, or legally adopted na ipagtugot sa korte nga gi-adopt o gi turing na gyud na sa balaod nga imuha na ng anak ang kanang bata. Dili pwedeng magmugna-mugna lang nga ipada sa apelyido aron makakuha mog benepisyo kay nangilad og namakak man ta ana. Di na pwede ha. Ikaduhang pangutana, unsa may maayo namong buhaton ana? Pwede pa ba nang matangtang o pamausab ang apelyido sa mga bata kay dili man gyud ni niya mga anak ni Donnie? Anak man ni sa laing laki sa iyahang asawa. Mao nay problema ani. No? Ang atuang pangutana ani is unsay gibutang o gisuwat na gyud dito, final na ba gyud to or sa form lang dito sa pagdeklarar baron sa SSS, sa GSIS, sa PhilHealth, sa Pag-IBIG, sa employee nga record, sa 201 file? Kung maura na, pwede ra gyud na nato adtuon ang opisina, no? Nga ato inon nga nasayop ni og declare, abi man gud namog astang anak-anakan, pwede ra. Pero kung pananglitan mismo ang birth certificate gyud sa mga bata ang namaniobra og nabatangan og ngan sa amahan og gipadala sa apelyido ni Donnie. Then kinahanglan gyud ta mag-correction of entry didto sa korte. Nakahandle ko anang maong kaso ha, unya medyo dili pud na siya sayon, no, delikado pod, pero sige lang, ug gusto gyud mo, pwede gyud na ninyo ipausab kay hasol dako man gud nag-implication, mga suking tigpaminaw. Mo bitaw na nga sa mga pagtambag nako ninyo kabahin anang mga dokumento nga gina-fill up nato sa local civil registrar, sama sa birth certificate, marriage certificate, death certificate. Dili ta magsaya-saya, dili ta magkumpiyansa, dili sad ta magpataka og butang ug suwat sa mga detalye nga dili tinuod. No, number one, official document na. Kung unsay inyong isuwat, mao na nay mupatak ug mutatak dinha sa records ato ang gobyerno. Ikaduha, under oath na. Nanumpa mo, makasa mo, mamakak mo, makiha mo, mapriso pa mo for simulation of records sa local civil registrar, kasong kriminal na. So ayaw mo pagtuo nga wa ra na, nga pwede ra na ninyo mapapas, ma white ink nya mo ato ay erase, erase, erase. Dili intaw na ingon ana. Ayaw gyud mo pataka, ayaw gyud mo kumpiyansa. Unya awa karon magproblema, maglisod na, mas dako pang gasto, mas dako pang hasol. Okay? Sunod pangutana, kung magpadayon ang pagpadala sa apelido sa mga bata hangtod nga sila mahingkod, may katungod ba unya sila sa napundar namo sulod sa among panag-ipon nga dili maniniya mga anak? Maunay akong ikatulo nga consequence. Kay kung unsay imong ibutang didto, maunay mo patak ha, aside from the fact na bakak na siya, naanay gitawag, mga suking tigpaminaw, nga legal consequences. Maunay mo effect ba, cause and effect man gud ni. Nagpataka tagbutang maski di tinuod, ang epekto ani is that ato mang gipagawas nga inyong anak. So mahug siya kay nipatik na ug nitatak na sa record sa ato ang gobyerno. Nipatak na siya nga as if sila anak gyud sila ni Donnie, tungod kay mahug man magtuo man gud ang record nga o anak man ni sila. So naa ni sila katungod nga manunod. Kay ang ato ang balaod nagsaad man nga kung kinsa ng mga legal nga tigpanunod maupoy mahatagan og unsay tawag naman ni mga suking tigpaminaw, mahatagan og legal no nga katungod sa pagpanunod, maoy mo eredar. So lisod kaayo mo na maingon ko ninyo nga ayaw lagi mo pagpataka kay awahina ang pagmahay. Legally speaking, yes. So kung di mo gusto nga mauna, then we will have to correct it. Magkuha mo og abogado kay kinahanglan man ni og correction of entry. Ikalima o katapusan nga pangutana, ang tanan nga napundar namo ni Donnie karon kay nakapangalan nako. Okay, may posibilidad ba nga makapanghilabot ang iyahang asawa ini nga si Trisha aning tanan kay wa pa man ma-annul ang iyahang kasal? Okay, now kung sa imuha na nakapangalan, unya naapog kay imuhang pagpanrabaho, sakto pod ang imuhang kita, no? Then I think it's safe to say nga ang kanang mga katigayunan ninyo na inyuhang mga napundar, mga kabutangan, no, mga balay baron, mga sakyanan, mga yuta nga napundar ninyo og sa imuha na nakapangalan, then dili na makahilabot ang asawa ni Donnie unless mapakita nimo nga wa jud kay means, no, nga imposible nga ikay nakapalit ana kay wa kay panginabuhi, no, wa kay trabaho. Unya klaro pod na apoy ebidensya, then pwede nga mahimong co-owner si Donnie. Dili pod nga iyaha pod tanan, no, pero mahimong co-owner. Pero the fact nga naa na sa imuha, then I think you can be secured, no, nga dili ka mahilabtan, dili ka mabawian anang mga napundar ninyo kay naaman sa imuhang pangalan. Pero ang ako apong point is that ang katong mga bata, no, maski dili niya anak, kung pananglitan man gani na nga maabot ang panahon, then naa gyud nay katungod ang mga bata. If you don't want nga mawala na, then mag-correct mga if you don't want nga mahitabo na, then mag-correction of entry ta. Kung ganahan mo nga okay ra na, then at least kibaw mo sa mga consequences. Pero mas maayo gyud kay dugay naman kaha diay gyud mo aning imuhang kapikas, no, Nalin, mas maayo sad siguro imo sad siyang kumbinsihon nga. Para mahusay, mahapsay na lang yun ang iyahang unang kaminyoon ug ang inyuhang panag-ipon puhon basin pa diay makasal pa ka, no? Ana niya, i-suggest ka niya nga magpa-annul na lang sa gyud mo aw siya, no, sa iyahang asawa para matunhay pud ng inyuhang relasyon. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Isaac. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hanggang dito na lang. Dapat sigurong iwasan, dapat nang kalimutan. Hanggang dito na lang. Huwag ka nang magparamdam. Dahil ganito na nga ba ang tadhana? RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining isa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Isaac. Congratulations na to, bay! Congrats na to, bay! Naka-graduate na taon ta! Yes! Mao yun. Mao ni dugay na nakong gipaabot. Kaya di ba? Naa kay gisaad nako. Ay, Diba? yeah. Ah. Naa na day mo'y sabot, ha? Oo, of course. Ha? Unsa ba? Hala no, limot-limot lagi ka. Kuan good ka nang imo na kong sugton. Ay! Oh, unsa na ha? O, lagi, oy. Oh. Gisugot na ti ka. Yes! Kanindot, no? Kung permi lang tang ingon ani ba? Maka-relax-relax, mag-outing. Mao gyud. Nindot kay kuyog tang upat permi. Maayo pa og kamo na lang sang duha, day. Para paris-paris na lang ta ninyo ba? Uy, never, no? Dili na ko siya type, no? Uy, labaw ba kung ako'y gusto nimo, uy? Ikaw. Oy, ay, bahala mong duha diha ay. Basta ang importante Tanaw, eh. kami na ni Nili. Okay mi, di ba? Mahal? Siyempre, no? Og unta, dili ka mausab, ha? Oh? Ug dili ko nimo pasakitan. Uy, di gyud na mahitabo, mahal, no? Kay ikaw ra gyud ako. Ikaw ang akong forever. Jesus! I love you. I love you more. Mahal, 5 years naman gyud to. Wa pa kay plano nga ma-settle down? Naa man, mahal. Pero, naibaw biya ka nga, di pa gid pwede. Kay nagpa-eskwela pa ko sa kumanghod. Daghan pa ko responsibilidad, mahal. Ganahan gud unta ako nga magka-baby ta. Wa na biya ta magkabata, ha? Dili ko gusto nga dako na akong edad unyang atong anak kay gamay pa. Moabot ra lagi na. Ay lang pagdali, okay? Naunsa man taon ka ba eh? Kadako insulto atong imong gibuhat. Kung mainsulto siya bay, wa siya makasabot sa akong sitwasyon. Naa man sad ko'y rason bay, nganong di pa pwedeng magkaanak mi. Aw, ikaw. Basta, ayaw lang gid pagmahay bay ha, kung mapulan si Nili og paabot nimo kung kanus-a ka gusto. Oh, bay. Mahal, nainindot nga opportunity nga gi-offer na akong kompanya ba? Wow, mo ba? May noon mahal. O, unsa man na? Adto ko i-assign sa mong branch sa Amerika, mahal. Unsa? Amerika? Uy, di ko musugot ana mahal eh. Pero Dili. Di ko gustong malayo ta sa usag-usa. Balibari na ha. Sige, good. Happy birthday, mahal. Salamat, mahal. Ay, tuod ay, mahal. Si Verly, akong igagaw. Hi, Verly. Karon pala kita nagkaabot, no? Oh, mahal. Kay tuwa man na siya nagtrabaho sa laing nasod. Ah, sa laing nasod eh siya di eh. Mao ba? Wa siguro kay uyab no kay okay raman nga adto ka sa layo mo trabaho. Oh, naaman, pero suportahan naman ko sa akong uyab kung unsay akong desisyon. Dili sama sa ubang tao nga mupugong sa pangandoy sa ilang uyab. Oh, Mangaon na ta. Ah, dali. Unsa? Natandog ka sa gisulti sa igagaw ni Nelly? Oma, mura mag ako iyang gipasabot gud. Nak, guilty lang gyud siguro ka. Pila na sad gud mo katuig ni Nelly pero hangtod karon. Murag wa ka pa'y plano bahin ninyo. Ma, Nak, ayaw paabuta nga mapuno si Nelly. Ayaw pagsalig nga willing siyang mupaabot nimo. Kay basin og mapulan siya og biyaan ka. Ay. Kung iya akong biyaan tungod lang ni ana, bahala siya oy. Oh, nak! Ay, naunsang ko eh. Bisan og nagkadugay ni Nelly, nagkalawom ang akong feelings para sa usag-usa. Mura kid og dunay kuwang. Murag na ako'y gipangita nga di na ko makita ngadto niya. Ay, naunsa man ka ako? Nayabag na gid ka bay. Pagklaro di oy. Lagi bay? Mura ba og nag-anam na og kahanap ang akong feelings para ni Nelly bay? Ay ay. Ay kung ingna nga. Di na nimo siya love. Wa sa ko mahibaw bay. Basta-basta bay. Wa gyud ko mahibaw. Bay. Kung unsa man na, istoryahin na ninyo ni Nili. Unsa? Unsay makibuwag ka? Sorry nila. Wa naman gyud ko makasabot sa akong kaugalingon ko. Nawa na ang spark ba. Every time nga magkita ta, di na ko maka-feel nga na-excite ko. Wa na excitement. Oh, bayot pa minaon pero nangita ko sa kilig nga akong ma-feel kung magkuyog ta. Pero Pero wa na gid, Nil. Sorry kayo. Ingon ana lang ta sayo nimo, Isaac? Ha? Usita nimo pila ka tuig na relasyon tungod lang ana? Mahal. Ako pa yung gituman tanan nimo gusto, ha? Hasta ang opportunity nga makalarga ko sa laing nasod, akong giusikan para lang nimo. Unya karon makigbuwag lang ka tungod kay wala kay feelings nako. Mao ba? Sorry, Nili. I'm sorry. Kung mao na imong desisyon, anak, wa mi mahimo ana. Pero siguro alang gyud ha nga dili ka magmahay, kay basin og ikaw ray masakitan. Hatagan lang una na ako gayon ang akong kaugalingon, ma, nga makaunaw na ako. Pero sa pagkakaroon, gusto kong ako lang unang kaugalingon akong unaw-naon. Ay, nahala, sige. Mao sa na gikinahanglan sa inyong relasyon karon. Cheers! Cheers! Hi, guys! Ay, may kay, nakaapas rin ka. Oh, I'm Nelly. Na, wa mo uban oy. Busy kayo sa trabaho. Wa naman ganito'y tarong pahuway kay sige lag overtime. Tanan niya ang oras gihurot niya sa trabaho. Abi nimo, pila na sa kabuan ngingon ana. Sukad nga nagbuwag mo, Isaac. Oh, mao ba? Oh, bay. Wa ko gitingog-tingog diha. Ha? Wa lang, bay. Ah, sige na, sige na. Iwasag inom ninyo. Ah, bay, bay. Sulti ra ko sa tinuod, bay. Wa na gud kay gibati para ni Nelly. Kay kung naa pa, ay usiki ang panahon eh. Balik ka. Isaac, nganong niaman ka? Nelly, sorry. I'm sorry. Na-realize na ko nga nabuang lang kong kalit. Mahal ti ka. Mahal pa kay ti ka. Oh. Isaac, sakto na. Dili ka maluoy nako. Ha? Ayaw ko imo agbuang. Abi nimo. Mura kong buang nga nagsigig paabot ka manawag ka. Nga mobalik ka. Kaya nahibaw ko nga mahal pa ko nimo. Pero wa. Hapit ako sa katuig, unya ka ni balik. Unya karon mo ingon ka nga mahal pa ko nimo. Ha? Unsa may pagtuo nimo nako? Duwaan? Nga kung mapulaan ka na, buhian lang nimo? O kung wa na kay lingaw, pwede rin nimo balikon? Nelly. Imo na kong gibuhian. O giusikan lang nimo ang tanan. Di ba sakitan ko nimo? Maong no. Dili na mahitabo nga makigbalik pa ko nimo. Nel, please. Sugod karon ayaw na pakita nako. Nelly. Kay dili na ko gusto makakita nimo. O wa ka ni anging balikan pa. Nelly. Akala ko'y habang buhay, akala ko'y hanggang kaya. Wa ko mag-expect na mao niya padulngan sa among relasyon ni Nelly. Nagbahay gyud kog dako nganong ako pa siyang gibuyan. Hangtod karon, wa pa gyud ko maka-move on. Og sakitan kong magunaw na nga di na siya gusto makakita pa nako. Di niya nang kutob og daghang salamat sa pagtagad ninyo ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Isaac nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, "Hanggang Dito Na Lang." Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Carol Marie Hekain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamausap mga higala, mga suki ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papadala sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kaya.